Uhahay. Laban lang kita kanunay. Sama sa ginaingon sa kanta nga akuan. Ang kinabuhi na puno sa pagsulay. Mga problema mudangat kanunay. Ang pagpaningkamot kung kulang sa inspirasyon. Walay laing himuon kundi pagduol kay Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko. Walay laing kamatuuran, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Diba? Kumbaga, salig lang kita kanunay sa kahitasan. Nag-asa mo tadalon sa panahon, dili ta malimot og pagpasalamat kanunay. Uhahay!